Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa atong Palimay Drama. Karon mag-upload ta sa atong drama compilation part 63 sa atong nandan nga magbasa sa tauna. Sa tauna sa atong mga comment, no? Parang makasugod din ta mga listeners at sa atong comment section kang Brian Ortigal. Diri na ko magtambay, lingaw man di ay kayo diri. New subscribers idol. Bag-o man komentor na to si Brian Ortigal, no? Salamat kanimo, Brian Ortigal. Kang Oscar Abayadog. Idol, salamat na sad sa upload, malingaw na sad mi ani. Salamat kanimo Oscar Abayadog, nga pirmi ka kasunod jud sa atong drama, no? Maay kay ni si Oscar. Salamat kay kanimo Oscar Abayadog. Shout out di ay sa imong asawa. Lisa Aduan, thank you Lods, more drama pa. Salamat pud kanimo Lisa Aduan. Susit Palmeros. Kay jud may kinatawa idol, nindot jud ka imong drama, makalingaw kaayo. More drama pa idol. Grabe sin kay no. Susit Palmeros, salamat kanimo Susit sa imong pagsunod pud sa drama, no. Kambuyot Lidra, nilingaw na sad mi idol, salamat kayo sa upload, lingaw kaayo mi. Salamat po nimo Buyit Lidra, no. Kang Analisti, salamat dol sa makalingaw nga drama, makatawa na sad mi ani. Salamat kanimo Analisti sa pagpaminaw sa atong drama. Kang Janice Amura, salamat sir, makalingaw jud, nindot pod kay sunod-sunod ang drama. God bless you always sir. Salamat kanimo Janice Amura, no. Salamat jud kaayo sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Salamat kay Ma'am Janice Amura. Lina Buna, lingawa aning drama ha. Oy, the best jud ka idol, grabe jud ka joker, kalit lang katawa. Mi diri og salamat kaayo dol sa imong makalingaw kaayo nga drama, og isa na ko nga nakalingaw pag-ayo. God bless idol, more power. Salamat kanimo Lisa Buna, no, sa pagsunod pud sa atong drama. Kang Rumi Boy, salamat idol, makalingaw na pud mi ani. Aso-aso na pud among ba ani kinatawa. Salamat kanimo Rumi Boy, no. Pirmi kini Rumi Boy, pirmi ka pud ni ga paminaw sa atong drama. Ug napoy isa ka comment ni Oscar Abayadog. Nagkadugay imong drama idol, nagkalami ug maayo. Salamat kayo idol, kay daghan ko mahimong trabaho tungod sa imong drama. Usbo na ko pagpasalamat ya ni Oscar Abayadog, no. Salamat jud kayo nga pirmi jud ka ga sunod sa atong drama. O kini atong drama nagkanindot matud pa ni Oscar Abayadog. Salamat kay kanimo diha, bro Oscar. Si Birna Siroy, nanapod new upload load, salamat, makalingaw na sa mi kinatawa. Salamat kanimo Birna Siroy. Kambika, kwapuha sa drama loads, ay grabe jud among agik-ik ug katawa. Salamat kanimo Bika, no, sa pirmi pod nimo pagpaminaw sa drama. Music Lover Mix, nindot ta kayo sa drama idol. Ay among silingan diri ba nga nagsigig paminaw sa imong drama. Mag-isa kadusina na taon ang anak. Graming kayod nila jud, bahalag mahal ang bugas basta makapaminaw la upal may drama. Bahalag mahal ng bugas, nadaghan na anak. Kumbati ka pun basta makapaminaw lang sa atong drama. Salamat kanimo Music Lover Mix, no. Salamat kanimo Music Lover Mix. Kung kang Jane Bagaris, salamat sa bagong upload idol, makalingaw na pud mi ani. Makawala jud og kalaay akong amiga diri nga kauban ako dulba. Giburot lagi iyang sipon pagpaminaw sa imong drama. Jukira kaayo oy. Patay grabe man ang burot sipon oy. Grabe po tinuod ka ng burot sipon. O kaning mapugnan o kaning masubraan tag katawa ba. Makalitan mo tag to atong sipon gud nga takabalo nga moburot na dai, no. Makaburot man dai ning sipon imong drama dol.
makabulot yun ni seksipon basta masubraan katawa no. Salamat kanimo Jin Bagaris ug nalingaw ko sa imong comment no. Salamat kayo. Ug dili na to tas no. Ato nang sugdan ang atong Palamay Drama Compilation Part 63. Ako si Ronnie, ginaingon, dili ko buang og bulay og nga pagkalalaki. Nga bisan gibudian na sa asawa, ako lang gibaliwa. Mahal ko lang kayo nga akong asawa. Dili ko makatugot nga, mawa siya sa kong kiliran. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi, nga dili gid ako mahimong. May kalimtan. Malipay gid ron akong asawa, nga mi-under time ko sa kong trabaho. Ang ako na isulti niya nga, gabi pa ko mauli. Pero, ni ako. Nagpadong mas bahay nga, nagdaog ko sa inasal. Mao ni akong gida karon. Inasal nga litson manok. Iyan yung paborito. Lipay kita siya. Kung niya, kumana mo kaon ron. So, next kwarto. Niya, jirjir. Uy. Day, susit! Day! Niyan ako, Day! Uli na ko, Day! Uli ko sa'yo! Uy, may tao ang bay? Hasta ang bata, wasa din eh. Asa man day si susit o ang bata? Lala, ndugay lang yung balik, Mama Susit. Ay, ni aralageron to do. Pabuton lang nato, God. Pasagdi lang. Busog man bitaw ka, apo. Nakakaon ka man. Pasin kuyong na dyan, Mama. Bakit wala bunguton ba? Ha? Usay bunguton ba? Ato naman ito sa amo. So, sila kwarto. Oh, mao ba? Nag-unsa man ka sila sa kwarto dong, no? Ingon siya nga, ang tanong ko, Mama, kaon ko na sila si Kukarabaw. Ha? Hindi na si Kukarabaw, la? Ha? Oh, tapos ko silong lang, ha? Tuwa ko dito, ngita ko si Kukarabaw, la? Agyon sa gibuhat ng akong anak. Ang iyang laki iya gyud ang gidas ila. Ug dito pag sa kwarto nila ni Ronnie magduwa og kayo. Pwede na gyud ni mayong yang gibuhat da. Usa ni kadako nga salawayon. Uy. Mang! Igo ka, Migo Junior, ha? Patay na ka, ha? Uy, Migo Junior! Ay, pagdagan, oy! Uli na di ka? Tuwa sa Migo Junior! Di abata yung dangan man tanga. Igo pagili siya, undang. Gubat-gubat pagalimi. Anak! Wala si Papa Rudy. Pa! Nanay ka diya? Uli na ka ba? Oh, dong! Iro na ka distugaran dong? Silang lula ni mo? Si mama ni mo? Susit, hayman! Ninaro Nasaan siya? tulakaw pa. Nasul sabay? Nila ni lula ni mo? Ganina rin lakaw. Lano bungol lagi ka pa. Ha? Umot kay siya pa niya. Mubok kay sayal niya. Kita iya igot-igot. Unsa? Asa man kurto siya? Kaumbot lang ko po, Runi, uy. Basin, og. Nagkita na po sila atong taong bangoton pa. Unsa? Tao nga bunguton? Uy! Uy, grabehan ni mo mo dagro ko, uy. Nagtagbalong kurunday. Kaya usa ka semana na bihatang wa magkak. Nagahigayon sa kung anhini mo kay gabi pa man mauli ang akong bana. Sige, undang na taday. Sa sunod na sad. Kay duty sa ako. Ako rin giparking akong taxi sa dawas. Kaning mamasayro sa ko ha para makaabang ko. Sige, dobro ko, ha. Usap niya ta. Kay mas ganahan kung ikaw akong ikas malipay kay kuuban ni mo. Unsa? Hala, nauli dahil si Ronnie, ma? Unya, iyang gida si Dodong balik sa amo? O set. Og hoy, babay. In town nak, putla na ng inyong relasyon anang imong kabit. Basig masakpan pa nung kasi mong banog mapatyan ka? Ma? Dako ang akong pagtuo nga nasayod ng imong bana sa imong mga binuang suset. Ug ang pagsakop sa akto na lang yun ang iyang gipaabot. Ug kana ang angay nimong pangandaman. Basig hutdon mo patay sa imong bana kung masakpan mo sa aktos imong kabit nga nagduwa mo kayo. Ma? Unsa? Mao kana Ronnie. Akong silingan ng iyang kabit ug adto sila kanunay mag-abot sa bahay sa laki. Ang nabuhat maginis kong asawa. Mahal ko man takay siya.
Ron, kung gusto kang magkasakop sa akto sa pagpakasa sa mga asawa, no? Love. Mahimo ba kaayo na? Kay masayod man jud ko kung mag-abot sila sa bahay sa maong laki. Sige, tawag ako. Kung mag-abot sa bahay siyang kabit. Okay. Apan, sa usa ka kondisyon. Unsa? Kung masakpan nimo sa akto ang imong asawa nga nagduwa og kayo, ayo pagpatigtaw ha. Biyain na lang yung asawa, good. Og, Unsa? ako lang ipulis yung dapit. Kaya kung kinabahan nimo og nahigugman mo, Ron. Wilma. I've been cheated by you since I don't know when. Ronnie! Ikaw? Bay, wala isa, ini bay ha? Ang asawa ka, ganun na yung alisa mo, bay. Ano nakabuhat ka ba ninin ako, ususit? Ano man? Now, how? Kalamian na. Grabe po ba? Pahigapapot mo sa haripin. Ay, kakahian niya. Pabutong susi mo. Yapag ka na. Makibali ka sa mong asawang ginawa ng lalaki. Si Wilmay puli sa mong asawa. Kay siya ang tinuod at mahal ni mo. Mas mahal kong akong asawa pa. Ug misaan na siya nga magbago sa siyang gibuhat. Nga mabinutan na siya sa iyang pagkaasawa. Busa, waton ko siya pa. May anak ni. Busa, gusto ko makigbalik niya. Dawaton ko siya Ang ba? buti mo rin eh. Basta para na ko. Di na maayo makigbalik sa niya. Kay hugaw pa siya sa hutan. Inagyod ba ayo ron ito? Di inagyod. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kay wala na sa aking isip. Akong kasing-kasing yun ang gituman. Ako pang akong asawa. Usa, gibuwagan ko si Wilma ug nakigbalik ko sa akong asawa. Po na lang ko. Nga binutan na yun ang akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Alice. Ginaingon, nahibaw man unta ko nga ikaw dili angay nako nga higugmaon. Apan nadagid ko sa bulog sa akong dako nga pagmahal ug paghigugma. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo mahigalingan. Mao pa day Salma. Imo nang gisugot si Melvin kagabi eh. Uy, day. Pasaylo atawon ko, day, ha? Kay diyang gibuwagan ko sa akong uyab. Sakit man kaya akong dughan. Na may nakasulti na ako. Kung masakitan ko nung kaglaki, laki sad ko na ang tambal. Maong gisugot na lang nako si Melvin. Sa pamasin nga siya ang makahupay sa akong kasing-kasing nga samaran. Swerte ka day nga nauyab di mo si Melvin. Di ka gid magmahay kay buotan man siya. Ang tinuod ay Alice, no? Siya may nakagusto na ako, good. Pero ako among ko'y gusto anak niya. Pero magampo lang gid ko nga makaton ko sa paghigugma niya. Kay buotan man siya. Mao ba, Milvin? Nalipay kay ko nga gisugot ka na gyud ni Tilma. Opa, sa katapusan, nauyab ko na yun ang babae nga akong gimahan. Di ka pa makasiguro, ana. Ha? Nga imo na maging si Tilma kung di pa mo kasal. Oh, Aron may imo na gyud siya sa hingpit. Ug wa na ilaing laki nga makapanag-iya niya. Hagdaday na og kasal. Papa Berting. Alice, anak. Ma, Niya ka manggudin niya sa atong terasa maghukdong. O magulanon kakayog na. Nak,
Nasayod ko kung nanong naingon ka ni Ana. Naguol ka, kaya laking natingban sa imong gugmag pagmahal. Kasalas babae nga suod mong higala. Kang Thelma. O ma, abi ko og dili magpakasal si Thelma kang Melvin. Kaya wa man siya kukman ni Melvin. Aw, gibati lang tingali ni Thelma. Nanugon kung maatupas lain si Melvin. Dako man kay ni gugma nga to niya. Usa nak. Kung unsa man kadako ang imong gugma nga tos maong lalaki, papasa na ka na das imong kasing-kasing. Kay nakdi man sa taon mo uyab, uy. Ikaw ra may nahigugma niya, yawa man. Mao nga si Thelma ang iyang kiuyab. O ma, gikan karoy ni. Pugson ka na si Melvin sa paglaksid diri sa kong kasing-kasing. Oh, naligaw ka ba sa atong pagpanuroy? Ha? Dahil ma? Oy, lingaw man. Ikaw no, imo pagit kong kita sa plaza. Murag yung tag man nag-uyab, nag-dates plaza. Pumunta anak. Suri-suri una tagmayo. O kung mabambres ka na, di napita, anak na po ka, okay na gapon ako. Mapundo na po ko sa bahay. Kita duha. Ang atong anak. Di ba? Tulong na ta. Mapundo sa bahay. Ha? Inik po niya na ito. May atong ating manon. Okay? Di ka matrabaho? Pundo na tasbay? Binuang, uy. Uyaw kayo nagwa. Importante ka kaya pundo na tasbay. Kataas ko na itong imong pagkapaw dahil mo sa ka ba? May problema? Ha? Wa man. Wa dong Melvin. Sige ka itong nakita na ako. Dihang dito ba ni Melvin sa mall? Hindi na dahil siya sa among dapit. Balik na dahil si Jonas. Nights when the wind's so cold. Wa ang imong asawa sa inyo kat ganing buntag pa. Opa. Kung ako tawago no, man makontak. Off ang cellphone. Bida sa ng asawa mo eh. O man tingali na magbaw sa iyang pagkadalaga. Sige pa magsuroy. Kung anton si Alice pa, doon ako may eskrito nga isumbong din ako. Bahin siya kong sawa. Melvin, anak, wa ka namang laki ang imong asawa. Sa? Asindunan na kabit, mong di na magpuyo sa bahay. Ang akong asawa, doon ikabit. Kanang ako, pagduda lang ha. Kay kana ra ba imong asawa? Sayod kagyod nga wa nay gusto nimo. Minyo na mi pa. Di kailangan niyang bahaton din ako. Bisan minyo pa mo. Kung wa siya gusto nimo, ay mangita yun nagkalipay sa gawas. Sige pa. Hindi na ako magdugay. Ato na ako sa kawas. Ato na ako sa Alice. Boyay. Tulong yung karaw na kuha na tatay. Namangila ko ka. Dili ko na unta niya ngayon pangbuhaton. Magkipadi mo. Kay may panan ako, Jonas. Okay naman kung imo ni mong kape. Basta ipadaya lang yun ato itong relasyon. Kaya, mas lipay ko ni mo kisa akong asawa. Ikaw man di malipayon sa mga asawa. May pag ako na lang unta to'y magipangasawa. Ay unta ko karon. Kay ikaw unta bayag yun ang akong kimahalog hikok ma. Ang tinuod, Jonas. Bisag nakasal namin ni Melvin. Pero ikaw paghihapon ang niya sa akong kasing-kasing. Paghihapon ang akong hikok ma. Nilo ako dahil. Malipayon ko uban sa akong asawa. Dato. Pero ang sibahis, tagbago sa klaki. Si kabit. Taka. Sige. Balag magtago-tago ta sa itong relasyon. Sugot ko. Halat na lang ni. Ngun kay mahal ta ka, Jonas. It's easy to say and done. Then someone tell me why. Nagkabalik na sila sa kaninang uyap. Diyang nakita ko sila sa downtown nga nag-akbayay. Wa na ko mabiya. Ipanidaan ako sila. Hangtod nga may silang taxi. Tundan ko gihapon sila. Gibidyohan ako sila nga agbayay sud sa motel. Kumapadayon ang pag-video nila dihang na sila sa motel. Paulit na lang ko, Melvin. Kumanta kayo siya. Naminyo na mo ni Thelma. Apan mahal paghihapon ta ka. Paghihapon ang akong gihikok, ma. Alam mo tami. Pero nagpadayon pagyapon sa iyang relasyon sa iyang kaning uyab. O sa Alice. O dahil sukta ko. Relasyon sa kunin mo dahil. Tambalik na sakit sa kundukan dahil. Melvin. Alice. Alice. Tanas akong kwarto. Ako rang usaron din sa bahay. Tanas akong kwarto ito. Kamitay ko na say. Kamis mo nga, Bel. Melvin. Ako na yung andi ha. Dako ang team. Tagunitan.
Kay gibuwagan ko ng sabang akong kabit nga kanina kong uyab. Wala mo pakita na ko si Jonas. Mikuyog na siya siyang asawa sa Amerika. Ang iba na mo'y sultihi, anak. Ayaw ko. Dili mo na kami, may buwagon pa si Alice. Si Alice ang matuod kong limahan. Alice, wait, matuod ang limahan ako. Usa, siya na kong ilib-in. Kaya lang kung gusto kang kaya. Pangon ka, bisik kasang kurte. Ang unang luib sa ito kami niyoon. Di ko mahadlok, bisan asa ka tamang amot. Please nga akong gigugma. O dili ikaw! Melvin! Wa makahimo sa paghiya si Thelma namo ni Melvin nga iyang bana. Padalan siya sa paghilap. E wa naman mo balik ang iyang bana. Kaya gihigugma sa iyang bana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Raul. Ginaingon, wa ko'y plano nga ilugon ang imong asawa. Naluoy lang ko niya. Mao nga nakaton ko sa paghigugma niya og ako na usab karon ang iyang higugma. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo. Mao ba? Di ka na kung uban ako pa uli sa probinsya, ha? Bay, maglang sa kumuli yung may. Kapoy kasama yun eh. Ang akong kaboy taon, di masugaw taon nga muli ko ma. Ikaw ba'y bilyo ba? Pagkawa yun yung kaluhi sa mong asawa eh. Nakaako ka man sa pagpangabit. Kuya ba kung mabaslan ka sa mong asawa? Nabaslan ba yun ang unsam taon? Kaya may kimpao siya noon na ako'y kabit. Kung tingali yung sumbong ka niya. Oy, Ha? dili o dili ka na mahitabo bay. Apan kuya kung magduda ng imong asawa, ug labaw sa tanan, kung magkinahanglan siya sa lawas nung nakalipay. Kay wa man siya sa imong kiliran, kay niya ka permi sa syudad. Wa man tayo duty ugma, kay hinis ng asawa sa nimo eh. Sama ka? Unsam ko, hadlo kay kong biyaan ko ng kabit ng tuot kay bay. Andir man ka na. Puti kay boga na unsam. Kita ko be. Ay lang sa brad, dito sa di mo usaway, ikaw liuli-liog ma ha? Ang may kwartal ko nga ipadaan mo para sa kong asawang mga anak taon. Para sa pangsuman la dito ba ha? Ikaw na bahala taon ng diskwarta o diskarte sa akong anak o asawa ha? Baywol? Oh, sabay. Ano ko ipada? 2,000. Para sa kong asawa mga anak. Ako may naluoy sa imong asawa bay. Uy, nasad. Naibaw ba siya nga, what ay duty ron? Basig naligo na to. Agi pagpangandam sa imong pagkabot. Pagpita sa mga Muslim medyo kabit ba eh. Ha? Oh? Juicy kayo basta kabit ba eh. Dalawa ko be. Ay. Juicy man. Hugot pa kayo gamay ba eh. Oo to'y ginaingon sa drama. Bitang, hugot pas luwag! Ako asawa na siya ay. Bukutal lang siya bro. Hala na. Sige ay, ato na ko. Kay gimingaw na si Kus babae nga akong nagustuhan. Ikaw ba? Ay, sige pa mo gusto ng babaeng gusto ni mo. Bidag, baste na magkakaan na taong Sara. Kuno na sige pa bisita na niya. Hay. Sige bay ay, ato na ko. Para makasakay na yung kugbas. Ato na ko, Babilyo! Gusto ba isab si Babilyo sa Egisulti? Dili na tuod maayo nga magsigig pa ko pamisita sa babae nga way gusto na ko isang gamay. Apan si Sarah man ko na akong higog ma. Gusto mo kaya akong buhato? Aron makalimot ko niya. Unsa man? O siya, hindi mo makontak ang number sa mong banya nga si Bilyo. Wala kinaintoy eh. Gibingaw na kay ko sa kumpanya. Daan man to nga nagsulti niya ko ba nga si Raul. Nga ugma ko no, wala siya duty. Ay ambot na limot ko. Karon ba to nga wala sila duty o ugma? May unta og mauli si Raul. Kuyog ang akong banan eh. Ay, Hala. wala niya na. Kapalibag ay, bago ba taga-isgot niya nga na May anak. hindi anakit siya. Basig kuyog niya nga akong bana. Wala siya na kuyog ron imo. Wa di Sarah.
doon na po ko siya importante na buhaton dito. Sabayang buhaton pa dito, nga wa man ka may duty, Roy. Amot lang. Basta morto isulti niyan ako. Ug may na, raw. May naigihatan niya para nimo 2,000 pesos para inyong magamit nga konsumo. Sarah. Hilakod. Ano tayo, Sarah? Banyak, bakit kagalo ang Sarah? Utay. Luoy kay siya. Pautang siya nga pagkaasawa. Pas 5 bilyo. Kaya mo gud ka isbilyo, ha? Ay, Kung sa man, may gibuhat ba siya nga dili mayo dito sa syudad, ha? Raul? Taintoy. Si Baybilyo ba? Doon na si Babay nga gikabuangan dito syudad. Doon na siya kabit. Si Bilyo? Doon kabit niya, gikabuangan dito sa syudad? Uy, magkabit na siya. Uy. Mukha na tay. May kabit si Bilyo. Bita ng amigo mo, uy, nangabit ba na siya nga? Kagwapa ng Sarah, niya. Nindot pa yung kay lawas. Stugay ka tay. Sabagod, Kaya uy. lang din siya sa akong pag-abot. Humot kay siya. Huwag kay pratay. Klaro kay ang boobs. Uy, Utog pa kay boobs ay. Huwag kay bunog ay. mulang, ako gani nga sa pastilan. Uy, gawang-gawang at sigawan niyo. Barong ba na gyapon ako ang tanaw niya? Barong gyapon. Lamiyo ako nga. Anaon niya ng Sarah. Uy, ay. Lami kayo dyan. Susambot lang. Ha, bangaagin ng Bilyo. Ay, kailangan siya asawa nga. Babinuang siya. Ambot. Ang akong amigo tayo eh. Ano? Katiling. Soyan baka na ako papanguyab na Sarah, no? Kahimo ba ba ko? Ha, nak nyo? Klaro kayo nga gimingaw na ako, dog. Namiagin ng Sarah, uy. Puyo de tayo ay. Oo. Gusto na tabo nga. Mupunit ni mo Sarah. Kay tiguang ka na. Tikok-tok ka ng imo. Asa ka tiko ko. Ay, paabot lang ko nga. Masayos siya. Nga may kapit ang jamba niya. Human siya masayos, tanyan. Ha, dahil tayo na. Go. Panguyabay ko tayo siya. Tayin to eh. Uy. Unsa, uy. Balik na siya kag panguyab. Pamisita niya ng Glinda? Oo tay. Masin ko. Nganing higayon na. Luoy na siya na ako. Ay, pastilan ni mo raw yung taon. Ay, pagsige o pamisita niya babae nga. Kadagan na ka na gibastig. Oy, gidagan ka na gibastig. Unsa ka ba? Katapusan ko na ning Uy, pagpamisita. pagkauwa mo yan ko. Ay, katapusan. Lagi. Ay, Katapusan ko na ning pagpamisita ni Glinda tay. bantay ha. Kundi ko niya gihapon sugton. Dawaton ko na lang ang tanan. Isi. Nga di ko niya kumaangkon ang iyang gugma. Unsa? Mao ka na, Raul. Mabdos na ko sa pag-una kong uyab. Busa, please. Huwag nang nasa pagsige ni mo pamisita na ako. Kasi di madukay, pamayan ako sa lalaki nga nakapamabdos na ako. Paita eh. Labong tatlay ka. Nahibaw ko. Love ko ni mo. Pero di mong guta uyab. Gignan biya ta ka ha, nga doon na ako'y uyab. Pero sige gihapon kag pamisita na ako. Ayaw na pagbalik pa din mo. Salamat sa dako imong kaayo ug gugma din ako. Daghan kay salamat, Raul. Kayo nga mabdos na siya siyang uyab o pamayan na siya. Pugsa niyo kagaling pagkikalimot niya. Tambay ko na niyo mo. Kakaroon, pugsun ko na siya paglaksi. Akong kasing-kasing. Paringan na din mo lang si Sarah. Nagilat sa to ay. Tingin to galing niya, ngita ni mo. Pero akong ingay nga tog ka pa. Nagilat siya eh. Nakabantay bita ko siya sa akong cellphone nga tunay nag-miss call. Pag tanaw na ako, siya man di ay. Nganong day ko nutay, nganong nang hilak man siya. Raol, anak, si Sarah, nasayod na nga may kabit ang niyang bana. Unsa? Kinuha ko. Nganong nasayod man siya, ha? Nga tuwa man sa syudad si Baybilyo. Kinsay man nagsulti niya tayo nga may kabit si Bilyo. O si Bilyo mismo ang misulti sa tanan. Nga may kabit siya. Nagsige man ko og kontak si Sarah ni Bilyo. Sa diyang itubag ni Bilyo ang asawa, misulti sa sinyo si Bilyo nga kabit siya.
Anis bang ko siya? Short ka dayon. Kalo isa taon Sara eh. Boy? Atuon ko siya tay. Basin usa ko sa iyang basulo ning nahitabo sa iyang bana. Nga wa ko musulti sa gibuhat sa iyang bana. Atuon ko siya tay. Bati ba akong naong Raul? Nga nakaako basta sa pagpagapit. Kalo isa taon ni mo dayo eh. Bupaos ka niya. Mga bitsat ko. Hala, Raul, nagumubo mga tanan. Otong gining bubs eh. Kayong ug ikaw, Raul. Ikaw ang gusto ko nga himuon kong kanalang. Ika'y tabi na parang ihip ng hangin. Dami, kung ikaw ko sagyakan. Ito na sa kwarta na. Tara, Raul. May nahitabo gid namo ni Sara. O kami na ang naglipin. Pagkahibaw sa kong amigo kami na sa iyang asawa ang nag-in. Ako kayo siya na. Kay ako kuno ang giilog ang iyang asawa. Wa ko mangilog. Igo lang ko nga mihata kalipay sa babay, iyang gibudian. King kayo na, nakaton sa pakigugma sa babay, iyang gilupan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Albert. Ginaingon, ang kaminyoon, hinugtanay kini sa bakos. Aron dili ka namulingi ug magpatintal sa lain. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimot. Duka pa ba yan ako eh? Kailan mo nagtrabaho, job? Di mahimo eh. Wala ko na hibiling leave. Nagamit na nako tanan. Kung mo-absent ko ron, didaka ng akong sweldo. Naluoy ko ni mo, job. Unsaon? Gi-breastfeed pa man ni mos baby Angel. Ato na nang kung siya, baby ron. Dong, nakauyan magod sa akong milk sa baby Angel, Albert. Luoy pod kayo kung dili na nako i-breastfeed. Para ako, araman unta na ba? Amiw man ka, uy. Mas kuya ba ko ni baby Angel kung mututoy ni mo? Sabad yaw, hilom na Albert, uy. Unsa ka kung magguha ng tagyaya? Oh, babysitter? No way! Yung nana sa ng misis ba, Albert? Pero, ano ba ito niabot ko yung gayon, nag-battle fade na mo ang mga anak. Sige rin mag-absent si misis ko. Siya yung i-promote na siya. Dahil sa battle fade ang mga anak. Naana naman taon. Lisod kay pasabton si Chubby, bay? Maluoy ko nun siya ni baby Angel? Ba't lang pero depende rin yun na sitwasyon ba, Albert? Ayaw lang po sa ang imong baby nga i-battle feed. Di man po siya musugot nga mag-homig babysitter. Ano ba? Muna, Natural sa siguro Wapo mo gagod. Siguro tuhoy sa ginagin mo, di ba? Pero ibatan o babysitter, saon lang. Unsa? Okay na ka nga magkuha tag babysitter? Oo, kaysa magsigi kog duka sa office. Ipatawag na ko ganiha sa mong boss kay naaktuhan ko nga natug nga nag-akbo sa akong table. Magkuha na lang tag babysitter, Albert. Good morning, Mom, Sir. Good morning. Oh, Ikay mo apply pagka babysitter? no, dili sir. Oy, Mom. Ang akong BFF, si Marjorie. Hain man siya. Ugma pa siya makaani, sir. Kay Ah. kuan mo, nanangit pa to siya na ako sa iyang bibisitiran ba. Wa man gud siya sweldo. Luoy kay sir, eh. Nakapasama gud ko sa gipost mo itong kuan ba diya sa cellphone nga wanted babysitter. Maungi ako aron pag-confirm. Hatagan ta mo og contact number ni Marjorie, sir. Aron kamo na yung magsulti niya. Ba? Igor makumitawang sa kong BFF, sir. Maayong buntag ni mo, Ma'am Juvie, Sir Albert. May buntag, Marjorie. Ah, May kay ni sayo ka, Marge. Makasugod na kakaroon. okay, sir. Salamat. Marge,
Please, ang pingin tong among baby, ha? Okay kaayo, Ma'am Juvie. Anad ako atiman og baby. Kay gawas nga ako'y nag-atiman sa akong mga manghod. Mo gid na akong trabaho, babysitter. Okay, may hinuon. Unya, manarbaho namin sa kumbana, ha? May kauban ka din, si Papa Paing. Ako siyang amahan, ug siya'y mo assist nimo. Kung unsay kinahanglanon nimo, si Papa Paing lay sultihi, pangayoi. Okay? O sige, ato na mi Marjorie. Albert, na. Ay, Sir Albert, sayo lagi kang nauli. Higa pabalik, Marge. Ha? Nakatugman si Baby Angel. Asong magkapahuway sab ka. Ayaw lang sir, ni naman ka, ikaw lay dog ni Baby Angel. Ato na lang ko sa gawas. Kung mumata siya, tawga lang ko sir. Ayaw na pagawas, Marge. Huh? Higda lang diha sa katre. Tupot ang tulo ni Baby Angel. Unsa Sir Albert? Nakita man tanong ko sa Albert nga sayong ni Akbot. Dito sa mas kwarto pero wa man mo gawas og balik. Tu abya so si Marjorie nagtupad ni Baby Angel nga natuog. Murag bida no, bastos ko ganahuna da. Di maayong hatagan akong daotang kaulugan si Albert ug ang babysitter. Oy. Albert, sayo na pod kang nauli. Lain pa mati sa akong lawas, papaing. Labag kay kung mo pahuway lang sa ko pa, ha? Yamatra. Pero minang yung sayo pa uli ni sa Albert eh. Sige lang siya under time. Kiin ki. Kay ngano ka. Hiluta lang ako agtang, Marge. Labad mong kay ni. Okay na Sir Albert. Natuog pamansad si Baby Angel. Salamat, Marjorie, ha? Sige na. Hilutan ako. Please. Pero may nagyuda. Kung makasod nag-alis silang kwarto sa Alberti na ginubalik o gawas, di na ni maayo. Panidaan ako sila. Magpaduol ko sa portahan sa kwarto nilang Chupi o Albert. Anak, Marge. Ay, daan pagyog ko. Doon na sila gibuhat nga di maayo da. Pita. Ay. Gusto na, Marge. Gusto na. Gusto na ko na ay. Salamat, ha? Bida, pasalamat pang kanahan kong umagad. Marge, mama ka ba? Daga pa man ko Sir Albert. Wala, no? Tubag ka lang ko. Huh? Pagtubag. Bakit? Marjorie, mama ka ba? Bakit? Patutuya ko ni Mupi. Kadahan. Ako, urbida, sultihan kong anak aning kalakihan. Uy! Misali ko ni Albert papapaing. Nag-joke na tingali siya kang Marjorie. Joke ha? Kanang mututoy, joke din na Marjorie. Bitaw po, no? Dagago na si Marge. Unya, naa silang duhasod sa among kwarto. Pasag nilang papapaing. Mangita kong paagi. Sir Albert, pasig masakpan ta ni Sir Paing o ni Ma'am Juvie. Ayaw ka bala ka. Ayaw kadlok. Wa sila ebidensya nga mao ni atong gibuhat, Marge. Hubuan man ako kisulo ba? Ako ang hubuan. Naghubuan ako. Hubuan na po, Marge. Sir Albert. Ayaw nagugawon ako, good. Sige na. Ano man, ako rin hubo ni mo. Hubuan ako ni mong blouse, ha? Wow! Pink! Ka-pink pag yun siya. Matay ko nasay! Ano katlok? Uy, bahala ni mo, Marge. Matay ko nasay!
Mahalo ka kayo. Pag-iusa man. Mo-deny pa mong duha. Ma'am, Juvie, let me explain. Explain! Kabagago ni mong naong Albert. Og ikaw, Marjorie. Dukon ka. Kabata pa ni mo niya ingon-ini ka na. Mura kag babaeng bayaran. Layas! Layas, Marjorie! sorry, Ma'am Juvie. Wa ko makatingog, wa ko magdahong nga nagpa-install di ayog CCTV camera si Juvie sud sa among kwarto. Code on the act, a CCTV camera. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Will, ginaingon, kung gamay ra kinaadman ang tao, naligid kining mabinuangan og mailad. Mao kining nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Ay, paita. Unsaon lang nako pagbuhi nga akong pamilya nga wa naman ko'y e-bike nga kadriban. Ano man ni Will? Ay, gisurrender lang nako sa tag-iya eh. Ang surrender mo ni mo rin taon man ka to. O lagi, pero duha man mi ka-driver nga magpuli-puli da. Oh, yun sorry ay kaway klaro di ato. Ikin sabi tagi ato ninyong duha. Mo gyud dungot eh. Mao na di Wa ha. klaro. Ako pa nimo na imo ang tatong sultihan tagiya nga ikaw una nakarento ko na to. Pati sa iya i-bike nimo eh. Pataka na negosyo. Sama niyo Will. Ama ka drive taxi. Urong, kamo ko taxi may una na ko gidaba. Amo ba? Kung mao na Will. Katabang ko ni mana da. Ako sultihan akong amo ha. Nga ikaw mo ipuno sa mga driver na mo sa usan niya ka taxi. Asa ka pahatod, sir? Sa uptown lang noy. Asa nabitas uptown, sir? Traffic aron dito sir ay kay dunay nagbangga. Oh, mao ba? Ikaw na lang nahibaw noy asa taagi. Ang importante nga di lang kumali. Yes, sir. Okay, sir. Abot na ta. Ay, salamat. Salamat kayo noy ha. Wa pag kumali. Titi noy oh. Imo na na. Thank you kayo sa imong pag-drive noy. Salamat dong. Katakos iyang gihatag? 500 pesos? Gikaloy-an kas Ginoo Will, nakatayman kag buutan nga pasahero. Kay nahurot na baya ang atong bugas nga atong gipalit gahapon. Pila raman ko'y pagkahurot anang 2 ka kilo day, Flor. Rice is life, bayata. Bahala dili kayo lami ang sudan, basta doon na tayo bugas. May ubay naman tang nag-standby din ni Will do. Ang pundo din hinapita ng mga taxi. Unsa ka na yung mga to standby sa mga nightclub? Unsa yung naon na nimo? Nightclub dong utoy? Nightclub? Uy, unsa? Uy. Daghan kayo to? Tawag, linya. Daghan na to. Saman. Nightclub to? No? Oh. Mag-nightclub? Tapi nga na itamang gawa sila nya. Dakor ba ng buhatang pliti tao mga customer gikas nightclub noy? Labi ng mga GRO sus pastilan. O sa Manilil! Tunla na yung hangin ni Duka din utsak. Duka naman ko do utek. Ay dugay din na sila manggawas. Oy. Na lang ko mo po ulit. Ay sorry, una ko tao na tanawa ng gawas sila. Close ng nightclub. Tanawa. Taxi! O nawa. O, disagit yun. Taxi o. Sakay mi ni mo uting. Sige, way problema. Sakay miniman noy. Sakyan ni Will. Sakyan eh. GRO na. Sakyan. Ma'am, asa day ka magpatod, ma'am? Manaog na lang ko noy. Unsa? Ano man, ma'am?
Oy, customer ganiha, oy. Ako ikabayad nimo. Uy, sagdi lang ma'am. Okay ra na. Sure ka, Noy? Sure lagi ko. Kabuotan ko nimo, Noy. Yatod ta kas inyo. Babae ra ba ka? Kadlaw na. Basig na, musa niyo may tabo ni mo no. Salamat kayo, Noy. Way sa pa yan, ma'am. Inday. Just call me Inday. Ha? Noy, man ko'y kwarta nga ikabayad nimo. May kapon ng taka. Paikapon ko ni mo, day. Ma'am, sa unsa man, inday. GRO man ko, Noy. Di lang ko pagamit nimo, pero paikapon lang taka. Paikapon sa unsa man lagi, inday. Sa simat sa iri. Makidang iring, inday. Oy. Igunitan ni mo. Usan ako kakamot, inday. Buhi ko, day. Basig ba, badisgrasya ta. Badamag ta. Nag-drive ba ko, day. Paikapon ta ka simot sa iring, Noy, ha? Kini mo isalbi na kung bayad nimo sa mga paghatod na ako sa amo. Paikapon ta ka, Noy, ha? Uy. Na-feel ni mong simot sa iring, Noy? Di man to si Mors iring, inday. Bugdo man kaayo. Ikabunan pa mong gusto bugdo ang simot sa iring, Noy. Ikabot ako sa amo. Patakapahikapon simot sa iring. Wow! Sabi talaga. Sobra. Uy, Dave, may kay ni akapas painitan. Ay, nang, palit ka? Taon ka? Inom ka? Bayad ko. Ako bayad ang jackpot ko na kung tape gabi. Itagan ako pasahero si Kuan. Kato akong pasahero. Bayot, kitagaan ko nang. Nigrahe din ko kay dako-dako man. May kinigrahe na dahi ka dungutik. Unsa man nakita mong will? Unang, may pasahero pa to siya gyatod. Basig na ro itong tataw na floor. Gikulbaan na ba ko dong da? Ambot nga nun, ni kalit na magkuuba ang akong dukan. Nana kita sa mong dapit, Noy. Manaog na ko. Pero, sa dili pa na ko aplihan ang pultahan ng taxi. Tumano na kung akong giingon nimo. Kapahikapon ta kasimot sa iring. Ay, nalang, inday. Uy, maikog ko ni mo. Uy, maikog nimo, Noy. Kaya mo ko ikapliti nimo. Tayo pa sa ha. Akong kuha ko ng akong cellphone. Ready kang muhikap sa simot sa iring, Noy. Ayaw na lang, inday. Uy, sige, kanaog na lang, inday. Ay, pahikapon na yung ganda ka, Noy. Uy. Inday? Uy, nakakainit sa simos iring. Tangkasan ko na iring. Ay, salamat. Kaya naulit na ka, Will. Kuyawan ko nga, nigrahe na sa utik niya, ikawa pa. Pila may imong sobra. Ang bidaan aron sayo sa buntag puhon, di na lang tika pukawon kay magpalit kog sud anunon ingon man bugas nato. Dali, dali, Flor, dali. Unsay? Dali siya. Sige na ba? Kinsay mo nga, miss? Inday lang, sir, kay mauo ko nga doon ay makailan ako. Unsay imong ipablatter dinday? Kining nesa kong cellphone, sir. Tanawan ni Ambe. Uy! Unsa man ka, Will? Nalaro man ka, uy. Pasti ko, Flor. Pasti ko. Will. Hikap na ko simon sa iring po. Ganun palagi ko. Imuing ani, Kilok anak, Will, uy. Flor? No, malagi na mo simon sa iring. Init, Flor. Mayong hapon. Si Will. Ako, sir. Ngano? Uban na mo sa police station, oy. Time pa sa, sir. Time pa sa, ha? Unsay sa kumbana, sir? Doon ay nireklamo niya nga pasayro. Kagihikap ko ni Munoy ang iyang simud sa iring. Unsa? Ha? Anong nireklamo man siya nga? Siya may nanghagad. Paikapon ko siyang simod sa iring. Simod sa iring?
Mauda ito ganin ng kadlawon. Nagihikap ni mo ang akong... Simo, hinom dada eh. Hinom. Sir, man ako sa pugsa, sir. Pero, nihikap gaganoy. Oo, sir, nihikap. Pero, Sa presento ka na mo explain, Noy Will. Kana, uban ako, Noy Will. inosente gyud kay ko atong hitabo ah. O kung magdaw mga nakasa na di ko ni atong akong paghikap sa simon sa iring. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Luz. Naingon, swerte ang mga asawa nga buutan og mapinanggaon og asawa. Og di malas ang asawa nga nakabana og dili matagpaw og usara. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalot. Unsay ato ninyo, Los, Buknoy? Ni Ami Kap, kay ikaw ang kuhaon na mo ni Luz nga muluhod sa among kasal. Mao ginakap. Los, sure ka nga magpakasal ni Buknoy? Sure na kap. Buknoy, sure ka nga magpakasal ni Los? Labaw na kong sure, Kap. Sure rin mo doon, ha? Oo. Ay, kadaghan na bayan mo taong mo anis opisina sa barangay hall, kay maghusay, kay sige lang mo karambula, tungol sa silos. Si Luz naman kayo si Luz sa Kap. We, ako na di ay. Huwa kay kwenta, Buknoy. Unsa naman sa oras sa Buknoy? Alas 3 na sa kadlawon. Diin man na ka. Sus! Nas ka na, Luz, ha? Ubog ba yan, o? Hubog ka? Ha? Hubog ka? O dito na sa gas imong babay? Wa ko'y babay! Doon na! Kinsa man? Si Laida! Aw! Kailan na sa kong kabit? May ka nakita talos. Nga naman, Laida. Miagi ko ganihang kadlawon sa inyo. Naapil man ang akong ngan nga nag-away mong Buknoy. Alas 3 sa kadlaw ni Agi kas amua. Ha? Mao ba? Sa ato pa kamoy nagkuyog ni Buknoy. Unya karon mulimod ka. Nagbeldita pa ka nako? Ha, ninduta gud imo. Ayaw na lang pag dinay Laida. Gitigo man ako ang mga libak sa mga tao ninyong duha ni Buknoy nga sige ra mo kuyog og inom o kung mahubog mo maglambiyong dayon mo. Nagselos ka? Natural! Asawa na ko ni Buknoy. Nakasal naming duha. Kung kani adto nag-live-in lang mi, okay ra kung mamabay siya. Pero karon nga may lisensya na ko kang Buknoy, di na ko makatugot nga mga bit pa siya. Muna ko ako pa ikaw no, Laida? Mulikay na lang ka sa kumpana. Naunsa mong galus? Giaway di mo slayda? Nagpahaba nimo ang hiwi og naw? Hilom, oy! Hinawayo ni mo. Nahiwi na lang ng naong ni Laida. Kay gisigihan nimong ungad. Ha? Sige lang ka, Buknoya ka. Ikaw no, di ka ko kaagwantas imong pagkahimabay? Way sukod sa baos ha? Unsa? Way sukod sa baos, bungol ka? Bubaos ka? Oh! Ayaw ko pagkatawa alos, oy! Doon na ba kay lalaki nga madani ni mo nga itambok naman ka? Oh. Sabada los oy, ngano gutaong at bangan mang nimong bisyo si imong bana. Pasagdi oy. Masakit ka ni ayaw at imana. Ano man, siray ka mao? Ay tuga-tuga di los oy. Panamin sa oy. Oh, rabiha sa nimo ma, mangunay man sad ka. Anak ko nimo uy. Ay wa ko malimot ana oy. Di lang ko gustong masakitan ka. Bisag pila ka buok ang babay sa imong bana nga Buknoy, ayaw tugbangi. Nakasabot ka ba, Los? Ha, sige lang dahil siyang pabor niya. Ha, ako na sad ma, mubaws ko, ipadumpa ko na. Lusada! Ma, ayos Luz? Ambot. Ay, naman mo bayhan na. Gutom na kay ko. Oh, ino na isang imong mga babay. Wa kanila ati manang nangita man ka sa akong anak. Kaakboy ba din niyo eh? Ngita ta sa akong asawa kay gutom ko. Mga babae may nuwi pa sa ngimlan. O kisa man di ay. Nangantira ba tong akong anak nga mubaos nimo? Kay na mabay ka kuno. Siyasad kuno mang laki. Ay sus, ipabuhat tayo na niya. Hadlokon man ta.
Kana rin na kaya na kong lutoon ha. Kaon dag maayo. Salamat lang ito. Ay, kaon maayong hab-hab ka naman gayon noon. Gutom agad mo. Hamong-hamong man na ni mo. Tag sa kayo ang baoy. Nahinay ako na noy. Gutom kayo. Uy, kungilnig ba ni mong mudag kaon sa tamboks baboy oy? Iyo. Ako may gigilnig kang nagtanaon mong nagkaon anang tamboks baboy. Lami kayo Laida. Patatas. Naulit na gyud ka. Muras kag turista na. Siyempre, na-enjoy gyud ko og sa akong laki. Buang ka. Wala taon ng tagag-apil ang imong laki. Konsa? Oy, ay pakilas-silas di abok noy ay. Ako, ni dapat makusi mo mga babay? Pangutan as Laida, kung di kusi ba na ko siya? Ay ko ginsulto halos. Ayaw ba yan yun? Uy. Sakit ba sa kong tangkugo? Ano man eh. Halipong ko na. Los! Los, hain ka! Los! Sinita mo ni mo buknoy. Uy, nakita mo ka ng sao. Bangon, uy. Bangat ka, Los. Uy, naunsa ka, uy. Hala, nahiwi mong baba, buknoy. Karuhag sulti, uy, buknoy. Di ko makaklaro, unsa? Ay, ambot. Naunsa, wadyo ko nasabta sa imong gisulti. Bye, ato na ko. Magkita na sa biyog sa akong laki. Uy. Ay, dali. Dayon, Jojo. Dali. Mo na mong bye. Feel at home. Ikaw rin po yun niya, Los. No, Jojo. Nako'y kauban. Siya ay, ako ay. Kana mo na akong kauban. Kinsa siya? Nganong nagluip ka? Lo, suko ka? Gusto ka tubagon ti ka? Akong kabit. Okay, angay, oy. Ay, kung dumadramahin na, Buknoy. Wa ko ikahatag di mong award na best actor. Wa! Wala ba kayo mga kamay dyan? Jojo, pakpak, Jo. Pakpak? Dali na, Jo. Manood na sa kwarto. Ganyan akong kakit-kito ni mo, Jo. Los. Jo. Tapawa ko. Gana. Tabang yun ka. Tabang ka. Smooth lang na to ha. Kaya ko ganahan ng paspas. Smooth lang. Yamitay ko na say. Uy. Ay, sagpalabi ang pagbaw si mong banalos, uy. May bonus Buknoy ma. Ngaway sukod sa bawas kung ako na'y mo bawas. Ay, grabe, pod ka. Kita man nimos inyong kwarto ang imong laki. Lain kayong mga tabi-tabis mga silingan, day. Ikaw ang nahimong ngilad tungod sa kahimtang sa imong bana. Nakaako kapag yun kunos pagdas imong lakis inyong panimay. Ay da, Kiver! Gi-ignore na ko ng mga marites sa itong mga silingan maoy. Berot, wa sila mahibaw ang sakit. Unsa ka sakit sa kong kasing-kasing. Ang harap-harapan kong pakit o ni Buknoy sa iyang mga babae. Kung unsa iyang gibuhat ako kaniadto, mausay akong buhato niya. Hilam! Mao ba? Kiti ay, mauna ni Buknoy. May sukod sa bawas. Bisag gamay wa na ko'y kaluoy og respeto sa kumbana. Nibawas ko niya siyang gibuhat nako. Gisakitan siya sa akong gisaad niya nga way sukod sa bawas. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rhea, ginaingon, buutan ko nga pagkapapay. Kung nahitabo man nga nagkarelasyon mis imong bana, dili akong saang tanan. Ewa mong kumasayod ng may tag-iya na badae siya. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalingkan. Unsa?
Dadon ka ni Rufa sa syudad sa sunod niyang balik din sa probinsya? O, Nay, kaya doon ako nu'y dako nga tindahan sa merkado dito sa syudad nga nakinahanglan og dugang tindera. Uy, nga naman lang kamuuban niya siyang pagbalik sa syudad gahapon. Iya pa mang klaruhon dito, Nay, kung wa ba makakita og tindera, basin ba unyag nakakita na niya, tuan ako dito. Ay, basig adto ka na niya dito magkauyab og maminyo na. Depende, Nay, uy. Kung makagusto ko sa nanguyab na ako, sama ko din sa tong probinsya. Nanguyab na ko si Lito, pero wala ko siya sugta kay waman ko'y gusto niya. Oh, mao ba nang sidra? Dadon day ni Rufa sa Ria Syudad? O, dong Lito. Kay ganihang buntag na abot mas Rufa kay sayo man siyang migikan dito paingon din his atos probinsya. Di na rin. Mubiya din siya din. Di na may magkita nilang. Mas buntag. Akay sila pa dong dito syudad dong. Karong gabiin ang tita ko diyan nga. Mamisita ko diyan. Some words Nimo, may lalaki ko nga dako gusto nimo nga mamisita nimo rong gabi. Si Lito bitaw, Day. Ay, mao ba? Si Lito di ay. Uy, butan binas Lito day. Pero, mausad lagi mananagat, uy. Pero okay ra sad baya, basta magkasinabot lang mo. Nagipilig laki, Day. Wala siya kay gusto niya. Lisod man sad kung sugto na ko siya, sila nakagusto na ko. Uwa. Mao cute. Ako inaluan niya muna ko na. Wain tayo gusto ni mo Ria. Karagam siya. Uma siya datay. Mutanaw lang ko rin yung gabi una. Basta nung ina na siya mabalik din sa tuwa pa. Kasi anto na lang siya minyo dito siya datay. Lito, anak. Arin ako tayo. Arin ako tayo. Ako inaluan taon sa kong anak. Ganun kaya pamantang bayhan niya ang ikog mga way gusto niya. Bigamay. Ganyan maintaon. Musamot lang nga sakitan ka. Mauyab ta. Di ko makikuyog ni mong panuloy. Kunya, kung makakita na ko og lalaki nga akong higugmaon, buwagan man kita ka. Mo nang sabta ko. Salamat ha. Salamat kaayo nga dako ang imong gugman ako. Salamat kaayo Lito. Adto na mo. Oy, sa una na kong sweldo na iba, ako mo ulit ini sa ato ha. Sa sunod sweldo na ko. Kay may baho na ko eh. Doon na raman po ko'y kwarta ba nga magamit para konsumo na ako. Kontento raman sab ko nga mag-utan kanunay. Doon na may daghan na itong mga utanon diha. Maulang na utanon ko. Nya nang, ato na may nang sidra. Nala, sige day Rufa. Ayo-ayo mo sa inyong biyahe. Nak, Ria, pag-amping sa imong pagpanarbaho dito day, ug manghinaot ko nga makakita ka naglalaki nga imong mauyab. Aron makakita na sa taon kog apo. Uy. Unay, uy, mag-ampi ko sa akong kaugalingon dito sa syudad. Day Rufa, tana na. Ay, sige, tana. Nang, ato na mi. May ganit ay Rufa no, kay padayon pa nga nagkinahanglan og tindira ang tag-iya sa tindahan dito sa merkado. Mao gyud day. Og inikabuton nga nato dito sa terminal. Dili una ta mulahoy sa amo. Moderatso ta sa merkado nga akong giingon nimo. Oo, sige, day. Aron makasugod na dayon ko og trabaho. Hindi na kita sa bus terminal, day. Ali na yung mga naog na ta. Aron makasakay ta og jeep para sa merkado. O, day. Sige, nay. Manaog na ta. Excited na kay ko nga makasugod sa akong trabaho. Isip tindira sa dako nga tindahan. Ikaw di ayan tiingon ni Rufa sud pagkatindira sa kong tindahan. Oo, sir. Dawata ko, Sir B. Doon ako'y trabaho. Naasad ko'y ikapalit og mga nindot ka mga sinina, sir ba? Aron doon ay manguyab na ako nga taga din sa syudad. Okay, sige. O nga, makasugod ka na sa imong trabaho. Gidawat ko na ikaw, Ria. Salamat. Dagang salamat, Sir Jonas. Nangayap din mo, Sir Jonas? Uday. Pero wa pa ko matando kay basig na siya asawa. Ato ko na siya, unya kwapo. Posible nga may asawa, di ba?
Ako sad noon, day. Di sad ko sure kung may asawa na ba na siya. Di umasad ko makakita, doon na siya asawang may anak siyang tindahan. I hear a lot about sinners. Mao ka na, Rhea. Unsugton ko nimo. Pakas lang tadayon ka. Daghan na mga babae ang nahimo na kontrato. Apan silang tanan. Ako arang kwarta ang ilang giapas. Sige na, kuno ko, Rhea. Ang tinuod sad, sir, nakagusto ko nito. Sige, tugutan na ka, Sir John. I hear a lot about sinners. Okay, teka lang, may anak. Amitay ko na, sir. Pagilok pa lang, may Tulog sa kong break. sige mo, sir. Lupa na kasi tinamaan ang dress ko. Inaya sa bingot. Agay. Sa... Medyo di ikaw may asawa. Pasaylo ako, Rhea. Apang kinahanglan kong tapuson na nato ang atong relasyon. Kay basimpat yun ko sa akong asawa. Di ko gusto nga mamatay ka. Dili, Rhea. Igo na lang ko sa paghilak. Kaya gisugman ko sa asawa dito sa tindahan nga iyang gikasabaan. Nibalik na lang ko sa among probinsya o gidawat na lang nako ang dakong kantidad. Gipabaw na ako ni Sir Jonas. Pero di ko malingon niya kay siya ang unang lalaki nga nagyanan ko sa akong putli. Ug mao to, mga listeners, atong Palimay Drama Compilation Part 63. Usbo ko pagpasalamatan si katong burot ang sipon ni comment ni Jean Bagares. Usbo ko pagpasalamat Jean Bagares, salamat si Mua ni Music Lover Mix, salamat po ni Bika, salamat kayo. Birna Siroy, salamat po sa imong pagpaminaw. Oscar Baidog, salamat kayo bro sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama, no? Romy Boy, salamat kayo. Kang Lina Buna, salamat po Lina Buna. Kang Janice Amura, salamat dia ma'am. Janice Amura, amping-amping dia ma'am. Salamat kayo sa imong pagpaminaw sa atong drama. Kang Analisti, salamat po Analisti. Kang Boyet Lidra, salamat Boyet Lidra sa imong pagsunod sa atong drama. Kang Susit Palmiros, salamat po Susit. Kang Lisa Adwan, salamat diha ma'am Lisa Adwan sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Amping-amping diha kanunay ma'am. Oscar Abedog, salamat kayo bro Oscar. O kang Brian Ortigal. O katang-atangi atong part 64 mga listeners, no? Naginahinay na po tag-edit so para maka-upload na po tag sugod. O hangyo lang po ko mga listeners, no? Sunod na itong upload, hinaot nga dili kayo ninyo katong inisugod na to sa itong drama, ni-play na to, mugawas mga ads no mga listeners. So ang ako lang hanyo mga listeners nga kanang katong mga mugbo nga ads, hanyo lang po mga listeners nga pwede dili lang kayo ninyo i-skip ads, no? Para po nga natay kita. O comment lang gapon mga listeners, no? Para ma-appeal lang to o vlog sunod katong wala pa nag-comment o katong bag-o lang po sa atong channel, no? Paki-subscribe lang po sa atong YouTube channel. O salamat kay mga listeners, no? Dagan kayong salamat.